April 2008, usa ka babae ang misumbong sa mga pulis sa Amstetten sa Austria nga siya gipriso sa iyang amahan og 24 years sa ilahang basement. Gilugos, gibuno, gianakan og 7 ka bata sa ilahom sa ilahang balay. Ang biktima kay si Elizabeth Fretzel. Ang kriminal ay ang iyahang imahan nga si Joseph Fretzel, usa ka engineer og demonyo nga naa sa yuta. Kini ang makapanlimbawt sa balahibong istorya sa Fretzel case, ang pinakagrabing kaso sa usa ka pamilya sa kasaysayan sa kalibutan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si Joseph Fretzel gipanganak niadtong April 9, 1935 sa Amstetten, Austria. Nag-asawa niadtong 1956 sa edad nga 21 kang Rosemary, usa ka 17 anyos nga dalagita. Nanganak silang duha ka lalaki ug 5 ka babaye. Kauban ngadto si Elizabeth nga gipanganak niadtong April 6, 1966. Gisugdan sa pag-abuso sa amahan si Elizabeth sa edad nga 11 anyos ug niadtong 1983 sa edad nga 17 minglaya si Elizabeth sa ilahang balay ug miadto sa Vienna sa iyahang amiga. Pero gikuha siya siyang amahan niadtong 1984 para dad-on pagbalik sa ilang balay ug niadtong August 28, 1984 sa edad nga 18 anyos nagpatabang ang iyang amahan sa ilang basement nga naay kargahong pultahan sa ilahom sa ilang balay ug kalit siyang gigunitan ug gibutang panyo ang iyang naong nga naay pangpangkatog ug didto na siya gipriso sa iyang amahan sa ilahom sa ilahang basement. Nahuman mawala ni Elizabeth, nagreport dayon ang iyang inahan nga si Rosemary sa mga pulis nga nawala ang iyang 18 anyos nga anak. Usa ka bulan nang minglabay ni report si Joseph sa mga pulis nga nagpadala kunog suwat si Elizabeth sa ilaha ug nagsulti nga di siya angayng pangitaon kay di na siya mobalik pa sa ilaha tungod kay ning kuyog na kuno siya sa usa ka kulto. Adunay pirma ni Elizabeth ang suwat maong gidawat kini sa mga pulis. Pero ang tinuod gipriso ra di ay kini ni Joseph sa usa ka sikretong parte sa ilawom sa ilang balay. 3 ka beses niya kining bisitahon kada semana para tagaag pagkaon ug luguson. Ang iyang kaugalingong anak iyaha kining giangkon tanan sa dihang nadakpan na sa mga pulis ug si Elizabeth nanganak og 7 ka beses sa sulod sa basement mintras kini piniriso sa amahan. Usa sa mga bata ang namatay human ipanganak ug 3 sa mga bata ang gidala sa taas nga mga infant spa o giatiman sa asawa ni Joseph, ang inahan ni Elizabeth. Giaprobahan pod sa social service nga sila ang mahimong foster parents tungod sa istorya ni Joseph nga gibiyaan lang ang mga bata sa ilang pultahan ug naay suwat gikan kang Elizabeth nga di na maatiman ang mga bata tungod kay wa siya pakialam ni ini. Aduna gihapoy pirma ni Elizabeth ang suwat. Permi silang bisitahon sa social service sa ilang balay pero wa gyud nadungog nga di maayo sulod sa balay. Wa gyud sila mabantay nga naa di ay pinariso sa ilawom sa basement. Sa dihang nanganak si Elizabeth sa ihang ikaupat nga bata, gipadako ni Joseph ang ilang lugar sa ilawom, gipakaot kini sa amahan sa yuta kauban ng mga bata sulod sa pila ka tuig para modako ang lugar sa ilawom. Aduna sila'y gamayng TV, radyo ug refrigerator para sa pagkaon, gamayng lutuan. Gitudloan pod ni Elizabeth ang mga bata nga mosuwat ug magbasa ug kung sila masayop sa ilang amahan silutan sila og patio ng suga sulod sa pila ka adlaw ug di padad-an og pagkaon sa ilawom sa basement. Matod pa sa bayaw ni Joseph nga permi kuno kinigma sa basement kay adto man kuno didto magtrabaho ang amahan, isip usa ka engineer ug di kini magpaisturbo. O grabe kuno kaayo kini kung masuko maong pasagdaan na lang nila kini sa ilawom sa basement.
Niadtong April 19, 2008 nisugot si Joseph nga ipadala sa ospital si Kirsten ang kinamagwangang anak nilang Elizabeth nga pinariso pod sa basement. Tungod kay permi kining makuyapan o kinahanglan kaayong matanaw na sa doktor. Gidala sa usa ka ambulansya si Kirsten sa ospital o gi-admit dayon tungod sa seryosong sakit niini nga kidney failure. Nisunod po dayon si Joseph sa ospital nga naay dalang suwat gikan kang Elizabeth nga nakasuwat ngadto kung unsay nahitabong Kirsten. Pero nagduda ang mga doktor sa ospital ni Joseph kay wa magkadimao ang iyang gipanulti ug pausab-usab ang istorya. Maong nitawag silang pulis para imbestigahan ang panghitabo. Sa dihang miuli si Joseph sa balay, nagpakiluoy si Elizabeth sa iyang amahan na kinahanglan siyang muadto sa ospital kay nakita niya sa TV nga live gi-broadcast nga nanawagan ang mga doktor niya nga muadto sa ospital para mahibaw-an ang history sa iyang anak. Ug niadtong April 26 gitugtang makagawa sa basement si Elizabeth ug iyang duha ka anak nga si Stefan ug Felix. Gidala po dayon sa amahan ang duha ka anak nila ug gikuyugan si Elizabeth paingon sa ospital. Nitawag po dayon sa mga pulis ang ospital nga didto ang amahan ug ang anak. Maong gidala dayon silang duha sa presinto para pangutan-on labi na si Elizabeth nganong giabandona niini ang iyahang mga anak. Pero nahibong ang mga pulis sa naong ni Elizabeth nga mura kini gipriso sa kuweba ang itsura. Guba kaayo ang mga ngipon nga murag pila ka tuig nga way duaw-duaw og dentista, ilabi na sa kulor sa panit nga klaro kaayong way vitamin D. Halatang di maigo sa init sa adlaw ang panit sa dugayng panahon. Og didto nagistorya ni Elizabeth ang makapanlimbaw sa balhibong panghitabo niya og sa iyang mga anak sulod sa 24 years nga gipriso ilawom sa ilang basement. Gipuwersa pod siyang mutanaw porn unya ipabuhat sa iyang amahan ng salida at ubangan sa ilahang mga anak. Mahuman ang duha ka oras nga paghatag ni Elizabeth sa iyang gisumpaang salaysay, gidakop dayon si Joseph sa mga pulis sa kasong serious crime against family members. Og wa na kiniilimod pa ni Joseph kung unsay gibuhat niya sa iyang anak og niangko na lang niya nga iyang sala og gitudloan ng mga pulis kung unsaon pagsulod ang iyang basement gamit ang entry code. Pagkabuntag ni Ana ni Butona ang balita sa tibok kalibutan mahitungod sa Austrian cellar. Tanang media mingadto sa balay ni Joseph Fritzl nahimong case of the century tungod sa kasalbahis ug kaway konsensyang buhaton kini sa kaugalingong anak. Mao kini ang istorya sa tinuod nga demonyo diri sa yuta. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisat TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtanaw.